Genesis chapter 25. Ang kamatayon ni Abraham. Ug si Abraham mikuha og laing asawa, ug ang iyang ngalan mao si Setora. 2. Ug siya nanganak kang Zemram, ug kang Zoksan, ug kang Medan, ug kang Mediam, ug kang Eshbak, ug kang Suwa. 3. Og si Joksan nanganak kang Seba, ug kang Dedan, ug ang mga anak nga lalaki ni Dedan mao si Ashurim, ug si Litusim, ug si Leummin. 4. Ug ang mga anak nga lalaki ni Mediam, si Efa, ug si Efer, ug si Enech, ug si Abida, ug si Eldaa, nga tanan kini sila mao'y mga anak ni Setora. 5. Ug gihatag ni Abraham ang tanan nga iya kang Isaac. 6. Apan ang mga anak nga lalaki sa iyang mga puyo-puyo gihatagan ni Abraham og mga gasa, ug sila gipalakaw niya sa halayo kang Isaac nga iyang anak. Sa nagpuyo pa siya dapit sa silangan ngadto sa yuta sa silangan. 7. Ug kini mao ang mga adlaw sa mga tubig sa kinabuhi ni Abraham nga iyang gikinabuhi, 100 ug 7 ug 5 ka tuig. 8. Ug gitugyan ni Abraham ang espiritu, ug namatay siya sa hilabihang pagkatigulang, 1 ka tawong tigulang, ug puno sa mga tuig, ug gitipon siya sa iyang katawhan. 9. Ug siya gilubong ni Isaac ug ni Ismael nga iyang mga anak nga lalaki didto sa langob sa Macpela, didto sa kapatagan ni Efron nga anak nga lalaki ni Zoar nga Hetihanon nga anaa sa atbang sa Mamre. 10. Ang kapatagan nga gipalit ni Abraham sa mga anak ni Heth, didto gilubong si Abraham ug si Sarah nga iyang asawa. 11. Ug nahitabo sa tapos ang kamatayon ni Abraham, nga gipanalanginan sa Dios si Isaac, ang iyang anak, ug mipuyo si Isaac sa haduol sa atabay sa Berlahay-roy, atabay ni atong buhi nga nagatan-aw kanako. 12. Ug kini mao ang mga kaliwatan ni Ismael, anak nga lalaki ni Abraham, nga gianak kaniya ni Agar, nga Ehiptohanon, ang ulipon nga lalaki ni Sarah. 13. Busa kini mao ang mga ngalan sa mga anak nga lalaki ni Ismael, pinaagi sa mga ngalan nila, pinaagi sa ilang mga kaliwatan. Ang panganay ni Ismael, si Nabayoth, unya sa Sadar, o si Abdiel, o si Mebsam. 14. O si Mesma, o si Doma, o si Masa. 15. O si Hadad, o si Tema, o si Jetor, o si Nafis, o si Sedema. 16. Ug kini sila mao ang mga anak nga lalaki ni Ismael, ug kining mga ngalan nila pinaagi sa ilang mga lungsod, ug sumala sa ilang mga hununganan, napulo og 2 ka mga punuan sumala sa ilang mga panimalay. 17. Ug kini mao ang mga tuig sa kinabuhi ni Ismael, 100 ug 7 ka tuig,
ug gitugyan niya ang iyang espiritu, ug namatay siya, ug gitipon siya sa iyang lungsod. 18. Ug na nagpuyo sila gikan sa Haveta hangtod sa Shore nga diha sa atbang sa Ehipto, sa magapadulong ikaw ngadto sa Assyria. Ug mipuyo siya sa atbang sa tanan niyang mga igsuon. 19. Ug kini mao ang mga kaliwatan ni Isaac nga anak ni Abraham. Si Abraham nanganak kang Isaac. 20. Ug may panuigon si Isaac nga kapatan katuig sa pagpangasawa niya kang Rebeka nga anak ni Bethuel nga Aramihanon sa Padan Aram nga igsuon nga babay ni Laban nga Aramihanon. 21. Ug nangamuyo si Isaac gikan kang Jehova alang sa iyang asawa tungod kay siya apuli. Ug miuyon si Jehova ug nanamkon si Jehova nga iyang asawa. 22. Ug ang mga anak na nagbusog diha sa sulod niya ug miingon siya, kung mao kini, ngano nga mabuhi pa ako? Ug siya miadto sa pagpangumusta kang Jehova. 23. Ug si Jehova mitubag kaniya, adunay duruha ka nasod sa sulod nimo, ug ang duruha ka katawhan pagabahinon gikan sa sulod sa imong ginhawaan, ug ang usa ka katawhan labing malig-on kaysa usa ka katawhan, ug ang magulang mag-aalagad sa manghod. 24. Ug sa natuman na ang iyang mga adlaw sa pag-anak ania karon, dihay kaluha sa iyang taguangkan. 25. Ug ang nahaon na nga migula bulagaw, ug ang tibuok nga lawas balhiboon ingon sa usa ka bisti nga gisapawan og balhibo. Ug gihinganlan nila ang iyang ngalan si Esau. 26. Ug sa ulahi migula ang iyang igsuon nga lalaki nga mikupot ang iyang kamot sa tikod ni Esau. O ginganlan ang iyang ngalan si Jacob. O si Isaac may panuigon nga kanuman katuig sa iyang pag-anak kanila. 27. Ug ang mga bata na nagtubo ug si Esau nahimong batid sa pangayam. Tao sa kapatagan, apan si Jacob mao ang tao nga hilumon nga nagpuyo sa mga balong-balong. 28. Ug si Esau gihigugman ni Isaac kay nakakaon siya sa iyang pinangayaman. Apan si Rebeka nahigugma kang Jacob. 29. Ug nagluto si Jacob ug sudan nga sinabawan, ug mipauli si Esau gikan sa kapatagan ug gikapuyan siya. 30. Ug si Esau miingon kang Jacob, nangayo ako kanimo nga pakanon mo ako ni anang mapula-pula nga linat-an kay hilabihan nga pagkakapoy ko. Busa gihinganlan ang iyang ngalan si Edom. 31. Ug si Jacob mitubag, ibaligya mo una kanako niining adlaw ang imong pagkapanganay. 32. Ug si Jacob mitubag, ibaligya mo muna. Og unya miingon si Esau, tan-awa, himalat yun na ako. Unsa man ang kapusalanan kanako sa akong pagkapanganay. 33. Og si Jacob miingon, manumpa ka kanako niining adlaw, og siya nanumpa kaniya, og gibaligya niya kang Jacob ang iyang pagkapanganay.
34. Unya si Esau gihatagan ni Jacob sa tinapay og linuto nga mga liso, ug siya mikaon ug miingon, ug miinom, ug mitindog ug milakaw. Niini gitamay ni Esau ang iyang pagkapanganay.